mga igsoon atong sawan ang sugilanon ni Annalie wa mohatag sa hingpit sa iyang personal nga kahimtang apan taga La Libertad Negros Oriental. Maing hapon La Libertad Negros Oriental kang Annalie ang atong sender ni ining tungora. O karon Annalie, sugilanon kini sa imong silingan baya si John ug si Chris. Ngilad na ba ning sugilanon mo sigurong wa gid ka mohatag sa imong personal nga kahimtang kay na mga matay baya ang mga anak ni John ug ni Chris. Ang problema din si John, ang bana. Si John ug si Chris man nagtiayon. Kini si John sugarol sa manok. Ang hibalaan ani niya derby ra gyud. Dili gid siya mangitag trabaho kay mabuhi ra kuno siya sa derby. Miingon si Chris iyang asawa, "Dong, mas daghan man kang pildi kaysa daog." Dili pa to si John, di siya motoo nga di siya mabuhi sa suga kaning buwang. Tungod kay hagipot na gid kaayo ang panudlanan kay upat gud ang ilang anak. Ang kamagwangan 8 years old, wa gani ka eskwela kay walay budget, kay walay trabaho si John. Dinhi nakahukom si Chris nga manarbaho na lang in town sa lungsod, magtendera. Ug ang iyang sweldo mo iyang gipa-eskwela sa iyang kamagwangang anak. Usa ka adlaw si Chris miadto sa iyang trabahoan. Iyang gitugon si John nga pabantayan ang upat ka buk anak nila ug magluto sa kanonon sa mga baboy. Ambot unse ning abot sa hunahuna ni John nga miadto man siya sa derby gabit-bit sa iyang manok nga igbuwang. Iyang gipadlak ang balay. Kay haron ang mga bata di gyud makagawas. O gisultihan ang iyang kinamagwangan nga anak nga pabantayan ang giluto nga pagkaon sa baboy. Sulagma og kapalaran siguro nga miuwan og kusog adtong adlaw. Dili makauli si John kay naglunop ang kining tubig kay mulatas man siya og sapa parong sa ilang balay. Walay kalibutan si John, walay kalibutan si Chris nga ang ilang balay nasunog ug naapil pagkasunog ang iyang upat ka buk anak. Pag-abot ni Chris sa ilang balay nga wa nay balay, abo na lang ang iyang naabtan ug ang abo sa lawas sa iyang upat ka buk anak wa makadawat sa kahimtang si Chris. Sa ngadto-ngadto naghikog siya ug namatay. Kini ang subo nga sugilalon ni Annalie nga silingan ni John ug ni Chris. Pangutana, Doktora, si John manggid ang nakaingon sa kamatayon sa iyang upat ka buk anak. Makiha ba siya? Ang tubag makiha siya for child neglect. Kay kung wa pa niya biyai ang kabataan o wa pa niya padlaki ang portahan, makagawas man katong mga bataa sa sunog. Wala si John presence of mind. Wala siya focus sa iyang pamilya. Ang iyang gifocus ang iyang bisyo sa pagbuwang. Ang naghari siyang galamhan ang pag-adto sa derbe aron makaduwa o makapusta sa iyang manok nga igbubuwang. Nagpaila lamang gayod nga ang iyang bisyo mas importante kaysa iyang pamilya. Kini ang tataw nga sugilanon og picture unsang matang sa amahan kini si John. Ikaduhang pangutana, Doktora, hatagan ba natong kaluoy si John? Kay wa man tay kahibaw sud sa iyang galamhan, nasakit sab siya sa pagkawagtang sa iyang upat ka buk anak ug kamatayon sa iyang asawa. Ang tubag, ipadapli nato ang atong kaluoy. Tinuod Kristiyano kitang tanan, maluoy ta sa atong isig katawo, kay ang gasa sa kinabuhi gikan sa labing makagagahom.
Apan sa gibuhat ni John sa iyang banay, sa iyang pamilya, nga wa gid sa mangitag trabaho. Nagpunay lang gid siya tutok sa iyang bisyo sa pagbuwang. O tungod niya atong tumura, kay giabog na gid siya sa daotang kapalaran, iyang gikandaduhan ang balay. Samtang tuwa siya sa derbihan. Dinhi sipyat ang iyang mga pamaagi, kay nasunog di ay ang balay. Kung mabuot pa siyang ginikanan, dili niya sa hingpit biyaan ang mga bata. Magtawag siyag silingan, bisan na lang unta ikaw kadto anali, iyang gipamalihog, nga ilantaw-lantaw ang mga bata. Dili nako kandaduhan ang portahan, pero ilantaw-lantaw in taon ko sa mga bata. Wala siya magtugon ni bisan kinsang Ponso Pilato, nga naman, nagdali siya moadtos buwangan aron maka-enter sa derby. Nagpakita lang gayud sa iyang tinud-anay nga balatian. Nga mas importante niya ang iyang bisyo kaysa iyang pamilya. Angay og matarong, nga hukman siya sa balaod sa Dios ug sa balaod sa tao. Paninglan siya sa upat ka kinabuhi siyang mga anak ug sa kinabuhi siyang asawa. Kay dili man unta maghikog si Chris, kung nakadawat pa lang gid si Chris sa kamatuoran, nga naabog yun ang upat ka buok anak. Ug buhay na milin, bisan bukog na lang, timaan nga iya kadtong mga anak. Sa hingpit na papas, sa naong sa kalibutan, ang kinabuhi siyang upat ka buok anak. Alang sa inahan nga mabination, kamatayon ka na. Ug iyang gibuhisan ang iyang mga anak sa iyang kaugalingong kinabuhi. So si John ato ging ipapreso. Kay di man makakaog tagam ning ubang mga ginikanan nga naminaw. Pasakaan gid siya child abuse. Ang balaod PD 603 maoy muguyod ni John dito sa hukmanan ug sa bilangguan. Upat ka kinabuhi iyang giutang. Matawag kini sa balaod og negligence, pero matawag man sa balaod og proximate cause. Unsa may proximate cause? Ang tinubdan gyud sa tinuod lang tugi sa kamatayon sa iyang mga anak, ang iyang pagkadanghag ug pagkaungo sa buwang. Mao nay proximate cause. Unya kining proximate cause sa balaod bug-at maning silot ani. So mao nay angay ipahamtang ni John. Ikaw anali, murag ambot lang ka anali kay di kita laging Pilipino, di man ta gusto manghilabot sa atong silingan, no? Apan anali, ikaw man ang sender. Mao na ni akong pamahayag kanimo. Sa dihang nakamatikod na gid kaday anali, nga magpunay gid kini John og lakaw kay magbuwang, ug ang mga bata wa kay eskwela, ug mga bata biyaan sa balay, kay ang inahan usab nagtrabaho dito sa lungsod, gi-report na unta kanis DSWD. Nganong kinahanglan man i-report? Ang social worker, inspeksyonon ang mga bata kada semana. Na ay progress report gikan sa social worker sa DSWD. Ug laing butang anali, aron malig-on ang kaso batok ni John, mo report na gid ka aning child neglect. Kay murag ikaw ray testigo siguro ani anali sa pagkasunog sa mga kabataan, sa paglakaw ni John ug sa pagkandado sa portahan sa tibuok balay. Ikaw ray makatabang ani. Paghusay sa gumon nga nag-aliyok sa kamatayon sa upat ka bata. Ikaduha, ang paghikog ni Chris, dili na ito mapahamtangan og silot si John. Besan kung siya pa ang proximate cause.
Kay gilatid man diha sa Kodigo Penal nga ang suicide as a personal nga pagkutlo sa imong kinabuhi. Self-destruction sa imong kinabuhi, walay manubag, kundili ikaw ra gyud. Ikatulo, kining imong suginanon anali daghang amahan na igo niya ni. Kay dili kabuang ang ilang bisyo, pwedeng madyong. Pwede sab nga kining bisag unsang matang sa kasino nga makalimtan ang pamilya. Mga kinaiya nga susama sa kang John, dili gid maayo nga palambuon. Ikaupat, kining bisyo gyud sa tao, labi pa kining pagpanugal, ihatod gyud sa daotang kapalaran sa bisan kinsang pamilya nga adunay bisyo sa pagsugal. Kay musipyat man gyud ang pamaagi sa pamilya, ang pagmatuto sa kabataan makalimtan, ang pagpalambo sa ilang kinaadman makalimtan, ang pagpalambo sa ilang kahimsog makalimtan, ug ang pagpalambo sa ilang morality makalimtan. Madugta, malata, matunas ang tibuok banay tungod sa bisyo. Kini ang moralison nga gipasawan ni Anali kanato. Mga igsoon, salamat sa pagtubay sa tulumanon hangtod sa sunod sugilanon dinhi gyapon sa kining akong suliran.